na sa ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Aw sultihin na lang ko kung hain siyang hospitala. Ako na mo report sa mga pulis nga nangita niya diri sa atong dapit. No, ate. Dili ko gusto nga mapriso si Papa Mario. Unsa? Kung dili ka gusto mapreso siya, unsa pa kini plano nimo sa atong amahan, ha? Carlin? Tubaga ko, Carlin. Unsa pa gid imong plano sa atong amahan? Nga nagsige makagpaniid niya. Gusto kong mamatay siya nga magbasol sa iyang buhat sa atong inahan, ate. Unsa? Mo na akong gusto. Carlin, tiguwang na si Papa. Ayaw gyud pagbatig kaluoy kang papate. Ayaw gyud. Carlin, Naibaw ko mapuutan ka. Dali kang makalimot og sa tao. Pero lahi ang sa atong amahan nato, ate. Kipatay niya si mama tungod sa iyang pagpangabit. Ayaw kalimot, anak. wa ko malimot, Carlin. Ikaw ang hinungdan ko nga nung ningon ko ini, Alice. Ikaw! Pa, Ikaw na lang akong paglaom ining baya. Ikaw na lang unta makahawa sa atong kalisod. Pero sa ning mo gibuhat, Hello? Ate Alice? Hello? Carlin, Ano mo naman kamutingog di ate? may giuna-una lang ko. Carlin, sulti na lang ko kung hain ka karon. Anhaon ta ka? Kuhaon ta ka. Di nalay ko pauli diha, ate. Oh, Carlin, Nakahukom na ko. Di na ko mo pauli diha. naunsa man taon ka? Oh, sige, kung dili ka mo pauli diri, ako nalay sulti kung hain ka karon. Anhaon ta ka? Kay mo bisita ko nimo. Sabta ko, Carlin. Gimingaw na kaayo ko nimo. Ayaw na, ate. Uy. Dili pa panahon nga moari ka. Sige, te. Bye. Carlin! Dili na gyud ako siya makontrolar. May kaugalingon lagi siyang plano sa iyang kinabuhi. May katuwa pa sa iyang kwarto si Mara. Makapanawag ko ni Alice. Ay, naunsam sa ni si Romero eh. Nga di mo mutubag ng tawagan. Justin? Oh, salamat ka na nawag ka. Naunsa naman mo diha? Ngayon dili man makontak ni Madam Carla si Miss Mara. Unsa man? May nahitabo ninyo? Oops, kalma lang Alice, kalma lang. Okay. Kuan. Doon na lang mi na nalanganan ni Miss Mara din eh. Ug ay kablaka na mo. Ugma, mamauli na mi diha, okay? Ugma. Mm. Pero di ana mga bisita ni Madam. Og nangita na si Ma'am kang Miss Mara. Naglibog ko kung nung dili makakontak si Madam kang Miss Mara. Nga naman. Gi-off ni Miss Mara ang iyang cellphone. Di sa gustong makontak siya sa iyang inahan. Love? Sige. Ay kablaka. Okay ra ko diri. Love? Diara ko diri. Miss, love. Sakyan ko lang yun sa siyang tripping ni Bayana. Naunsa man to si Justin? Mura man og nagkabuang. Mura siyag na hadlok nga nanawag. Nga na magha. Ugma pa day sila mauli. Kadugay pa. Wa pag hindi mo duty, Sumiro. Wa pa magyud na Timoy. May emergency tingali sa ila. Ikaw, ano nga magkamaginok-tok sluyo? Ako lang gipos ang mga kinanan sa mga kliyente ni Madam Carla, Noy. Ay, nagkaya na lang ubuhan si Madam. Usaon nga, gikuyod man og bakasyon ang iyang anak si Justin. Bitaw. Ugma pa kuno to sila mauli, Noy. Mo ba? Ano mo itong panghupaw, God? Noy,
May mo mangutana. Oh, unsa man na, day? Ay, di magkanabahin sa kwarta. Ay, dili Noy, oy. Kuan ba? Ikaw ba? Kung dunay makasa nimo nga tao, kanang dako gyud kaayo nga sa, unsa may mong bation? Oh, depende sa day. Kung may krimen siya nga mahimo, ako kang ipadakop. Pero kung sa lang nga natural, ako lang pasiluon eh. Pero di ko musalig pa. Mao ba? Anong nakapangutan naman ka na, day? Ako nasang mangutanan nimo. Nakapasaylo ka na ba sa imong amahan? Noy. Mayo. Kaya ang tao nga dili makamaong mo pasaylo, day. Mao mag-antos sa kayugot, sa stress. Ang tao magpuyo sa kayugot, mao ang masakit. Ha? Busa, ayaw papuya sa imong kasing-kasing ang kasuko. Pagdumot, kay mauni mo dunot sa imong kasing-kasing og kalag. Mao na, day. Nahala. Ay, ato lang ko sa tubangan, ha? Kay may buhaton ba ko dito? Ha? Bihano na di ka, day, alis. Sige Noy Timoy. Unsa man kay ako buhaton? Aron nga mahanaw ang kayugot ni Carlin sa among amahan. Gusto yung kang masakitan, ha? O sabat, wala naman ka bulihokin na. Patay na ka, ha? Ha? Yung demonyo! Siya ang angay nga mamatay og dili si Mama! Siya! Ang mga demonyong amahan ang angay nga mag-antos! Lawi, mamauli na kita. Kinanglang mupauli na ka, Miss Mara. Lovely, Ki. Dili mahimo, Miss. Padung na to sa inyo. Nahuman na nga itong bakasyon. Og nahuman na basta pa nga to relasyon? Oh, Abi ni mo, Justin. Karon pa mahitabo nga nakagusto kog lalaki. Miss, Tinuod ba tao? Og swerte ka. Kay ganahan kong musugal para nimo. unsay buot mo ipasabot? Mo request lang ko nimo. Unsa man? Kung mingawon ko nimo. Kinahanglang naadayon ka, ha? Oh, unsa? Uy, magkangania, magkakawasagay, nagbarog-barog, ha? Gibantayan ba ko nimo, Noy Timoy? Wa man. Nakita lang ako nga mura kag dunay gipaabot din ito sa gate. Ano ka? Kuan. Uwa man. Uwa, Noy. Sus, ayaw na lang pa makakalis. Padung pagka pauli na ko. Ha? Naibaw man ko ba nga doon na may relasyon si Justin? Noy. Noy, wa taon, uy. Kuan, una-una lang na nimo. Suod lang gid ming tulo si Romero ug si Justin. Ayaw na lang pa makagday. Mas doon ako'y nakita nga personal nga pagbati kung magsulti mo si Justin. Ayaw pag una-una og lain sa amo ang kaso ni Justin, Noy Timoy. Ayaw ka bala ka day. Di man ko manabi. Ha? Dugay na kong nakabantayan na. Og, way dautan kung magkasabot mong duha si Justin. Naibaw ko kung anong nahadlo ka. Si Madam Carla ang imong gikadlukan, di ba? Tungod sa iyang gibao ninyo nga kung maguyab-uyab nga katabang, mapawao niya. Noy. Ay kabala ka, day.
Kung unsa may niya sa kung una-una, ako na lang na. Di ni makaabot kang madam. Pero, wa siya katungod nga butan ang kasing-kasing sa usa ka tawo, Alice. Way katungod ang akong inahan nga magbuot sa bation sa tao. Sa ako bation o sa uban. Ha? Bitter lang kayo ng akong inahan. Kay gibiyaan maguna siya ni daddy sa gamay pa ko. Hain man di imong daddy. Aw, may laing chick. Mao naman ang uso karon. Ha? Pero, di na pwede ni mo ha, Justin. Ha? Unsay? Samtang kita pa. Dili ka mahimong mang chicks. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!